kining gitudlo ni Hesus sa atong ebanghelyo ug ang example niya murag di kita kauyon ani. Aka mo makauyon mo ani? Ganahan mong mosunod aning iyang gihimong example? Ha? Tubag. Kusga. Oh. Way klaro eh. Gisayunan kana nga niingon siya diri, pagbantay mo ha sa mga magtutudlo sa balaod nga kanang magsulob og tag-as kay imbiste. Ha, atubangan ninyo ay taas kay imbiste. Ganahan kay mo ani father, bishop, uy cardinal, managsulob amig tag-as nga biste, yukbuan dayon. Ana, pero ningos Kristo ayaw mo ana pagbuhat. Bantay mo ana. Labi na ginang daghan kayog pagampo kanang tag-as kay pagampo na mga hapit na lang tibok adlaw magsigampo pagbantay mo ana kay mga iyawan ona. Tibitaw joke. Di mo may yang giingon dire. Pero di ay gasulob og tag-as nga biste, nagsigig himog tag-as kay pagampo, pero nanlupig sa iyang isig katao, labi na Diyos mga kabos, maunay atong bantayan. Naman sa uban nga tag-as kay biste sama ni San Bonifacio nga obispo, kardinal. Unya, buutan kayo, nagsigig atiman sa mga tao. Bishop Supilo Kamumot gasulob man sa tugtaas nga biste, pero portes ang buutana, wa gyud manlupig, gilupigan hinoon. Ana, so ang kanidi ang taong manglupig sa iyang isig katao, bisag magsigi pagsimba, bisag pari pa, bisag obispo pa, bisag santo papa pa, basta mangilog unya manlupig, mapintas matud pa ni Kristo, labi pang makalilisang ang ilang silot. Mas maayo pa ning manglupig nga mubo og biste, labi na gyud nag-short nya mubo kayo nya nanlupig kana gamay ra nagsilot kana yung taas og biste. Mas maayo pa nang way ampo-ampo kanang sigilag suyop, sigilag tungit unya mangilog, mangawat, gamay ra nagsilot, kanig yung gasigig ampo niya mangurakot pag yun. Nda, tutok lagi bunako. Unay kuyaw kayo? Ya ka mo, sawan mo, wa mo mabilong ani. Buutan dahil mo. Nakaron, kinsa man ang taong buutan. Ang example pod ana kani si Tobit ug ang iyang anak nga si Tobias. Unsa may ilang gibuhat, kaning gi-describe sa unang pagbasa ni Archangel Raphael, wa ra ba sila kay baw nga katud kuyog-kuyog ni Tobias pagsigi og lakaw-lakaw, abi nila og suhulan lang to, sinuhulan ba mo to ingos Tobit, suhuli ha nya pakapini kay grabe kay iyang pagkuyog nimo ngadto pangitag tambal, abot pa mo sa balay ni Sara, grabe gihatod pagyug kadinhi, inig pauli ani si ilab, suhuli gyud dako-dako. Oy, usa man dito sa pito ka mga archangels gikas langit, pero gihisgutan ni Rafael ang gibuhat ni Tobit, ingon siya, inig-ampo nimo tungod sa imong pagtabang sa mga kabos, gidungog sa Ginoo ang imong pagampo. Nya diha man toy kausa nga kanabang dunay tawo nga gibuno ba kanang gipatay. Nya wa gini hipos. Way ni hipos ba kay ang role gud nila og naay gipatay, abisan kita tingali karon og naay gipatay nya mohikap ka ana, posibleng ikay mapasanginlan, maghuwat gid usa kas authority. Nya kay si Tobit naluoy man, nagkaon siya, giingnan siya ni Tobias nang tingali to iyang anak, niingon nga, tay, tuwa dito'y gipatay dapit sa may merkado mting ito, wa gini hipos. Iyang gibiyaan ang iyang pagkaon mo tong hisgutan diri nga sa imong pagtindog unya wa na kamukaon kay imong tabangon tong tuang minatay kay imong ilubong, grabe kaayo ang kalipay sa langit ato. Pero bisan pa man ana, mianhi ko aron sulayan ka. Motong naghatag siya og dili dito sayaw ang nangiti ni Tobit.
Di ba ang sayaw mo to yung gipasangin lang, holgan siya giti. Si Rafael de ito, sulayan siya, aron mabuta siya. Upat ka tuig siyang nabuta. Pero nagpabilin gihapon ang kabuutan ni Tobit. Kaning istoryaha, mao ni ang kakabos. Nahimong kabos si Tobit, pero ang iyang asawa katong naghabol ang iyang asawa kanang naglaog mga biste, mga panapton, nya gipakapinagkanding ang iyang paghatag sa mga panapton. Niingon gyapos Tobit, basig kinawat na nimo ha, di gid ta mukaon og kinawat. Bisag buta na siya, bisag lisod na kay siya, nagpabilin ang iyang kamahadlokon sa pagbuhat og sala. Kita, mga sakto kaig mata, oy, labi na ko. Inigingon, pamalit mog slots. Nya na ikawatan mo, palit og slot. Mingon ko, oy, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nya mingon din kawatan, diha biyanan ako gikawat sa imong kumbinto pader. Nya ako lang gi-donate sa nimo. Kay pasalamat sa Ginoo nga dako-dako kog nakawat. Ay, okay ra kayo. Ana, okay ra kayo nastanan. No sa man ka mo balik og kawat kay pati unti ka. Akan ba ka? Dawat lang kita, di bitaw, ang Ginoo nakakita sa atong gihalad. Nakaron ang biyuda, unsa may iyang kakabos, wa na siya pagkaon, wa na sa siya bana, wa sa siya trabaho. 2 centavos na lay iyang kwarta para ipalit niya pagkaon atong adlaw. Gihurot niya hog didto sa kolekta. Kamoron diha. Tistingi ko no ninyo, karon lang adlaw, karon lang ba, karong misaha. Kanang tanan gid nimong kwarta, ayaw gyud binli bisan gamay, ihog kuno sa kolekta. Sige. Ang mubuhat ana, malangit. Tanawa yung mga nawag yun, muuyon. So, Father Bia, naranan ninyo. Basta, mao ginay standard sa Ginoo. Ayaw gid siya himuang pakapin. Di gusto ang Ginoo nga mahimo siyang pakapin. Ang gustos Ginoo, siya'y sentro sa atong atensyon, siya'y sentro sa atong gugma, siya'y sentro sa atong pagdaig. Mao bitaw tong atong gisulti sa Salmo, unsa may atong tubag sa Salmo. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Ato siyang daygon. Di ta magsigdaig sa atong kaugalingon, daig anang atong isig katao. Wow, way laing angayng daygon ang Ginoo. Kay siya ra ginaghatag natog kinabuhi ug wa pa ta niya tagaig kinabuhi kaning iyang kinabuhing way katapusan nya wa ta niya paambita ani kun sa may imong daygon na nimo imong anak kay bright kaayo ug wa pa na tagais Ginoo kinabuhi naa ka na adto naman on magsigig daig sa anak ang mga asawa kay nakabanag perting buutan na adto naman magsigig daig no usbana daigas ang pari panagsa oy. Imo pag yung ikumparar sus kana atong pari no di gina pareha nimo kabuutan no inyo manong dauton ang pari noon lagi buutan lagi na imong bana pero wa ka kahibaw la rantay kada gakita ra din ang pari didto sa kuan dre okay. Dahil kamo sa no to ora ba din mo mga binuang nga istorya buutan ginay imong bana pero dayga ang Ginoo nga naa kay buutan nga bana. Magsige na san mog daig sa inyong balay. Akong balay nindot kayo, nindot kay akong balay. Gasikag daig sa imong balay. Ug wa pa ka tagais Ginoo og yuta og hangin, makatukod ka na imong balay. Wa pa ihatag sa Ginoo ang mga kanini ang mineral resources o kanang na ang mga kahoy, mga lumber, makahimo ka na imong balay. Dayga ang Ginoo. Ana. Sige tagdaig ana mga champion sa sports kana mga athletes nato nga porte mga ngilgigang muduwag basketball, tennis ug uban pa diha nga mga athletics nga mga games. Sila ay mga champion sige tagdaig bura na sila mga Ginoo para nato. Ug pay Ginoong gahatag nila kinabuhi, makainana na sila. Wa pay Ginoong ga-supply nila og talents, makaana na sila. Sige, lingian na imong tupad. Yung tupad nimo balingi Unsa may naong ana? Dalaygon?
Sige, ingna ko no, gidaig na ko ang Ginoo nga naa kay naong. Sige, ingna. Kana kay ang Ginoo naghatag na tog naong, magsinawayay naman os naong hinoon. Magsigi naman og sinahay, magsigi naman og silusay, ma-insecure pag yus iyang naong. Ma-insecure sa iyang kilay, sa iyang buhok, sa iyang kolor, na nangayabag na ta. Ma-insecure sa iyang ilong. Nganong ma-insecure man ka? Hinatag nas Ginoo. Ang kataas man gud yang ilong pader ako piya nga. Unya nga naman di ay hinatag man sa tos Ginoo. Lain-lain lamog style. Pero pulos na hinatag sa Ginoo. Guwapa man gud siya ako batignaw. Kisay gaingon nimong batignaw. Basig ikaw ra say gaingon-ingon nimong batignaw. No. Nya siya sa ingon ako guwapa ko. Kisay gaingon yang guwapa. Basig siya ra say gaunay-unay sulti nga siya guwapa. Pero sa tinud-anay, sa naong sa ang atong naong atubangan sa Ginoo, guwapo o guwapa basta wa kay sala ug nagtuman kas iyang mga sugo sama ni Tobit ug ni Tobias. Apan usa ka kadakong nilad og naong usa ka laksot og naong sa matas Ginoo basta gasigi kag tuman sa gisultis demonyo ang pagbuhat og sala. Magunsa man og ang imong body flawless, guwapa, tanos og lawas, nindot kayo ang mga kurbas lawas, makabuang og imong tan-awon sexually speaking, pero gasigig engage og premarital sex, nag-live-in sa iyang mga kunuhay ka boyfriend. Nya, mudahig ta na. Ako mudahig ko eh. Sige na, manindog na ta.